ka daya. Sakit? Kalibangon ka? My God. Ano naman na? Naligo man sa puro buwan. Buwan yung tami. May ano siya sa'yo. Init man kayo. Iligo. Init man ako ibang ligo. Ayaw, pag yaw-yaw siya. Nung sama na ito na aplasan? Aplasan? Hugos ka? Gagos na ba ka sa ako? Kukos ni mo nga di naman takatindog diretan. Dali, lab-lab gisa ko ah. Dali, giko na gina ko si Rima gani. Dali, sibot ka, dali. Ah, Boson ka sa gawas? bilin sa kasagawas? You want? Sakit niyang tiyan, guys. Hilam na. Hilam na. Pwede man gang nakagang, makuotra. Nasa likod? Jesus name. Ay, pagsuka dira. Mohonong sa ta, kasukaon ka. Sige, dali. Ay, sa. Nak. Ay, sa nak. Kadali lang na kayo. Makasala ta sa car nila, nak. Patay ta ni. Ay, dali. Laksa sa ni Sure. Sige. Dili to, boss. Nakuwaon. Sige, suka. Kuwaon. Sige na, suka na. Ato ta dito, suka ta. Asa naman? Sige na. Ay, maghilak-hilak. Sige, suka ka, sukaon ka. Ipaningog ko sa maayo. Asa dapat nasa likod? Sa imong bag po naman to Ria dito katabi tang butanganan o gatong toothbrush katong isa ato na itong baby ato nga ko man sa niya. Ano na lang dito? Wala. May kay magkuha ko nga plus be. Tindog. Sulod na dali. Uspad kay siya oh. Uspad. Dasa ka kuha na po ha. So, di pag-abli. Hindi ko kabalo. Netis ako. Baliktad. Tingguwang matanin ka. Ganang imong gidalawang sa nilas. Wala. Wala. May nagdalag sinilas. Ngayon, di ako ganang akong sa nilas. Hindi ka nag-ingon. Yes. Saan ka daya? Hello, Kuya Gwapo. Aday ka padulong ya. I don't know, Davao. Davao. Ako sa Davao ya. I don't know. Kuha kasi mong car ya. Pila ta kaadlaw? Talo? Buka? Ay, buka na. Ay! Napamimawag guys. Ayun is mawag rin, no? Kay unong mi kay ako ang youngest nga lalaki ni yan. Ito na daw siya. Yan gusto ko na lang.
siya. Wala siyang zombie. Si Bibi Mabing kaya siya mangungot ang bata. Hindi naman lagpot, di ara. Lagpos yun. Oh, lagpot Hindi agad. na mo anak. Mawa na na. Sige lang, 7 minutes na niya naman po. Dili na. Lain ra ba ka kay Roar, gini ko ano ha? Nagyaw-yaw ko Ayaw talaga. kang angka.